Sa Viva, Bill Kata Kikitura, Ekenyek Slicks, Ipinso Katipin Touch, Dusha Maya Hinak, Avat. Ang susunod na programa ay Rated G. Ito ay pwede sa lahat ng manonood. Mga higala kasugbo duyugi ko sa panag-uban sa tulumanon. Hubkubunta ang kagahapon. Usa ka oras ug tunga nga panagkubkub kaig suonan. Balak og sunata nining ubos ninyo nga higala. Tay Tiroy. Matag Domingo sa gabi, alas 9 kutob alas 10:30 ang takna sa tulumanon. Kubkubunta ang kagahapon. Maayong gabi ka na tong tanan higala kasugbo. Maayong Domingo, maayong adlawng Domingo kana tong tanan. Ana usab kita mga higala ni atong usa ka oras og tunga nga tulumanon. Matag Domingo sa gabi mga higala kaigsuonan mga palangga. Kumusta ang tanan? Kumusta ang panikay-sikay o pasuroy-suroy sa adlawng Domingo?
Happy Halloween kanatong tanan sa tibuok kapupudan. Kumusta man ang atong lugar niha? Di ba matugnaon o mauwanon nga kagabhion? Kumusta ang atong mga tricycle driver, atong taxi driver, atong mga jeepney driver, mga bus driver, loko pa nasod, Bisayan, Mindanao, Luzon, Apil po. Onya, kumusta po ang atong mga kasilinganan nga bahin sa atong lalawigan sa Sugbo, ang atong mga kasilinganan nga mga isla din sa atong lugar. Kumusta man ang atong mga silingan diha sa Sikihor, atong silingan diha sa Masbate, onya atong silingan diha sa Lapu-Lapong haduol kaayo pwede ra lakaw nato nga isla. Pwede ra nato lakaon kay totoo nakabuok kinini ang tulay nga ambo niya ng isla mga higala. Onya, kumusta po ang atong nalawigan diya sa Leyte, onya Bantayan Island, Camotes Island, kutob sa moabot sa atong Sibya. Og sa ato sa silingan nga isla sa Bohol, salamat kayo sa pagtimbayan. Salamat og umusta man unsa may inyong mga sudas panihapon karong gabhion. Ako nagmantene lang ko ginamos nga gibutangag sili mga higala. Onya gihugaw-hugawan pod mga higalag pinirito nga isda. Askan lamian nakaayo mga higalang atong panihapon. Ay, kumusta diha ang tanan? Ay mong kalimot mga higala pag-share og like sa atong tulumanon og sa atong mga sponsor. Salamat kayo sa atong mga sponsor nga nagawiwi og nagsuporta kanunay kanato sa mga live nato mga higala niining tulumanon nga kubkubuntang kagahapon. Onya, kumusta mga higala ang mga nag-birthday karon? Happy New Year ninyong tanan. New Year kay bag-o mag-tuig na pod. Onya, salamat mga higala sa mga nagsuporta nato. Labi na karon mga higala, ayaw gyud mo gahawa karon hantod mahuman. Kay naatay bugas karon nga panghatag mga higala kinsa toy makatigmo sa atong tulumanong tigmo ni Tay Tiroy og mata mag-asoy. Kisa toy makaunag tigmo mokuha ta karon mga higalag duha ka mananaog sa atong tigmo nga giduyugan kanag usa ka sakong bugas humay. Dinurado gyud mga higala. Pero kinahanglan naka-share gyud mo mga higala sa atong tulumanon unya sa nag-sponsor pod nato mga higala. Atong pakpakan ang nag-sponsor na nato mga higala sa atong pagtigmo mga premios bugas. Ang atong GDSM ug GKK Marketing mao ganunay nagpabilin mga higala nga naghatag kanato og ganini ang mga sorpresa atong mga pahinungod. Usa ka sakong bugas humay. Onya napay muhabol mga higala nga muhatag pod ang atong Soul Garden Korean Store Minglanelia. Nagpaabot na lang si Ma'am May Collins kung naay makadaog sa atong tigmo kay muhatag kuno siya usa ka set mga higalas Korean foods. Tangina ninyo mga higala onya hata og taod. Onya mga higala nagpabilin lang gyapong nagsuporta nato ang 5G Eman General Merchandise og ang Jasmine Iman Housing Supply og ang Jos and Zico Ventures Company. Onya ana diha mga higalas totoo katindahan mapalit ang premium grade jasmine rice mga higalang haskang lamia. Di lang kay lami humot og barato pakayos kasarangan kay presyo. Lon humay dali agid iton mga higala basta jasmine
premium grade rice. Onya di sad na magpaawahi mga higala ang atong El Pilo Construction and Supply. Ana nahimutang mga higala sa Loriga, San Miguel, no? Diha sa may Dakbayan sa Sugbo mga higala. Onya pangitaa lang si Mama Juliet Briones mga higala. Ana diha ang ilang lokasyon nga bag-o mga higala sa Loriga, San Miguel diha sa Dakbayan sa Cebu. Onya mga higala ang atong insulin wine di sad magpaawahi pod ni sa tuig ipamati diha labinag naay mga ipamati na gidala-dala dihan tag-as kay sugar. Kaya kayo nang ipaubos sa atong insulin wine. Onya makatabang mga higala sa mga gipamati dihas mga nagkalain-laing gipamatis kalawasan. Ang insulin wine mga higala mapalit ra ka nagbarato. Mahal kayo ang atong kinabuhi mo na bahalag mahal og diotay sa ilimnon nga makahubog. Basta kay kini nga ilimnon dili ni makahubog ni kung imong iyarok. Okay mga higala, atong takna mga higala, ala sayo pa kaayo. Onya diha mga higala sa mga nagabag-o pang ning tan-aw, bago pang hingwi-wi nato ala. Maniho mga higala og share og like sa atong tulomano. Onya happy Halloween nato ug napuhon mga higala ang All Souls Day. No? Onya ugma sunod nigka Martes mo na pod All Souls di sa Pizza Dos. Pero sa man mga higala nga giusab man lagi niya. Nausab tungod aning COVID, daghang nangausab tungod sa COVID mga higala. Daghang mga nausab nga mga events, no? Mga holidays. Ambot yan ng Pasko mga higalag nabay Paskos 25. Basig arena po na mga higalas 23 no ang Pasko. Onya mga higala kasugbo palangga, salamat kayo sa atong 4,000 ka buok viewers. Onya hinay-hinayo nato ni mga higalag basa samtang diotay pa mga higalag mi comment, no? Onya atong itimbaya diha sa atong higalang gwapa sa Punta Inganyo. Si Maria Irene, maayong gabi diha kanimo. Pabalak na punta diha sir. Naman kay balak da Inday Irene, maayo magkamutagik og balak hala. Ipadangat kanas atong tulumanon kay ato kanang basa-basahon. Ato kanang himay-himayo ng imong mga balak say-say kinabuhi nga nagpauraray dughan samaran. Onya salamat kayo sa mga nag-like, natay 10,000 ka book likers karon mga higala. Onya apilin lang po nag-share onya. Hasta ang GDSM Marketing ug Soul Garden Korean Store Minglanilla ay apel nag-like mga higala. Aron maapil na aron usa ka palaran nga mananaog ni ana ang atong makahigayon tag panghatag sa bugas. Haskang lami ara ba kay bugas. Pwede lagi di magsudan. Sudanan lang nag usa ka buok, usa ka luwag, usa ka usa ka kutsarang unas ginamos daog na. Mulahoy-lahoy na nas imong tutunlan mga higala. Dili gyud ya ingon nga musangit sa imong tutunlan nga mangita pagkaglami nga sudan. Onya Faith sa tingasin na hello. Onya nangubkob ko nangubkob asa man diha daghan nagkubkobonon basig madakpan ka diha sa sapa. Imo na sang kuhaan ang trabaho nilang luwid diha ayaw pangubkob sa sapa. Kubkuba ng imong dughang samaran diha. Shout out akong Ate Grace Mission Wite, gikan ni Pet sa Tingasin. Kumusta man dihang maawanon nga panahon. Basig nagsigi na mog loko diha onya nagtanday-tanday mainit nga bugan.
mo mga higala kalimot ha kay karong alas 9 gyud impunto mga higala ato na nga siguradoon nga makatigmo ta. Tigmo ni Tay Tiroy og ta mag-asoy unya ang gipanguluhan o suportahan kita sa atong sponsor niana si GDSM ug RG Kiki Marketing nilang boss Rinan ug ni Ma'am Jackie. Salamat kaayo sa inyong pagsuporta sa atong tulumanon. Gamay ra kayo pangayoon nato. Kinahanglan naka-like tag follow sa GDSM Marketing page. Kausa ra ka mo like ana ay lag kaduha kay bawagtang ng like ug imong kaduhaon. Kausa lang nga i-send sa ato ang messenger. Adto na makita nato na didto onya. Tinuod bagyod ka nga likers kag sharer og follower baka. Onya i-appeal lang po ni tanan ato mga Tay Tiroy page. Like ug share lang gyapon tas atong tulumanon nining atong live mga higala. Onya si Marites Tangaro Taer ako ng mga followers putin daghanan ni sila diha dapat puro kandol. Ang bugas town lagi ang bugas town wa ra ba ni gidungag kuno gahapon. Aw miaging semana pa dai ning way bugas. Dahan og way bugas nga ang bugas ani tagsa man ka sakong usa ka gatos kilos. Asa mahotdan ni Marites Tangaro Taer. Ubay-ubay manig pundo. Iya paray grapon na iya siguro 5 kilo kay wasa ka suway 5 kilong bugas. Iya gisuwayan siguro og lami ba ng 5 kilo nga sod sa sakong bugas. Pangumusta ko des imong pinalangga nga bana nga nagpauraray sa imong dughan karon nga mawanon kayo nga kagabhion. Pag maniho-maniho na mo diha painit sa lawas. Onya mga higala, salamat kayo. Oy, imong kostan, maayong gabi wa tay wala ba tay pandayonon diha. Natay pandayonon dire pero kubkob sa ning ato dodong imong kostan. Kumusta man diha ang atong mga higala paknaan? Labi na nila ni mama ni Ate Marites, no? Ate Marilyn, salamat guys pagwiwis mga Olivar family diha, mga Garces family. Og ang atong birthday boy, akong happy birthday. Ako lang una-unahon ang pagpadayag sa akong happy birthday ni Mano, akong Manoy Joseph Bersaga. Ang iyang birthday tunong gyud kaayo sa adlaw na tawhan niya. Onya, maayong pagwiwi nimo diha Brad Pitt pata akong idol nga si Idoy. Askar bangkaon ani ganihang pinaisan nga kininiya nga amakol. Lamian ang pinaisang amakol. Onya, lawoy pong amakol, ginisang amakol butangan og kaniniya nga dahon sa agbate. Askang lamia. Onya parisag mais bitaw nga kanon haskang lamian samot. Anya mga higala, Brad Pitt, good morning tayo from America. Maayo kay dali ra ba ka naka-unbox America, Idoy? Idol Idoy, dali nakadtog America oy. Anya mayong gabi pod, salamat kay pagwiwi Madam Ebet Woodford. Hi, nakaabot jud ko. Pa shout out diha from Singapore.
Salamat kayo ni Ma'am Yvette Woodford, atong higala, mga higalang harang siksiha, harang mistisaha. Kumusta man diha? Kumusta namang pamatis kalawasan nato diha? All the way from Singapore, salamat kayo. Unya na po'y gikag Amerika. As kang nindutan ning atong mga viewers karon, mga higala, kay mga pariner ning atong mga kuan karon, atong viewers, mga higala. Onya matod pa ni Ganggang, manaygon kuno siya karon dire. Hala, panaygon na daghan sinsiyong ating Grace ni mo dire. Mudawat makakagtag 25 nga sinsiyo. Dahil usa dire ka, usa ka bagol nga tag 25 stabos. Basta mudawat way problema. Ay daghan diri giandam kuno niya aron og manaygon, kini ihatag para di na ko na mo balik sunod. Oso na kayo mga panaygon karon, mga higala, kay nagkaduol naman ang kuan. So ugma pohon, November na gud ugma pohon. Unya sunod ana wa na, pila na lang ka o adlaw, mga higala, Pasko na gyud. Tinggawas nas mga higala sa mga kiso, kadto bitaw mga higalang sa ingan ani mga higala nga kining cheese nga lingin. Cheese nga inaingon bitaw mga higala lubig gidakon, dagko kayo. O siya kay lami ana nga cheese, no? Adyo ko katilaw ana nga cheese ba. Pero na kuno na ilang ihad-had ana nga lamisang moy ilang duwa as kutsara inig maabot Pasko. Murag mga higala, murag unsa may inyong mga kasinatian sa unang panahon o karon, unsa ikalainan mga higala? Murag sa akong mga kubkub mga higala sa una o karon, murag ang pagsaulog sa Pasko mga higala, murag lahi-lahi na gyud kaayog dako. Sa una kami nga layo pang Pasko, alegre na kayo kay maninda mig parol. Sa libay na mo na buhatan na mo nag-isod kagingking unya. Amo na nang ilibod basta mong kabaranggayan mga higala. Tag 5 lang, tag 5, tag 10, tag 15, 20 pinakamahal nga parol among baligyas o na ilakaw na namo. Nahuman na kana mga pabuto, kana nga dukdukon bitaw puwag kolor o sa ingan anang pabutoha. Lahi ng triangle, kanang lingin-lingin bitaw mga higala nga tagpila ng usa ka pad anas ona. Amo na among dukdukog bato mga higala, o amo na imo ipabuto. Di gani amo na ibutang dito sa kinini ang kanyoto bitaw sa bisikleta, sa kanyotos ligid interior. Butangan na mo na siya og kining pulbura o nya among iitsa hanto na mobuto ning abot sa ubos. Amo na among mga kalingawan sa unang panahon mga higala. Sutisgota na to ng mga kubkubon na ng mga panahon sa una kay dool magpasko. Samot na ng kagkag mga higala. Hasta kalag-kalag sa una mga hadlok naman ta mga higala natos probinsya ga mayong kalag-kalag na mga hadlok naman ta na karon way hadlok-hadlok ay. Ang kag na mahadlok mga higala. Dako na kayo kalainan karon mga higala, no? Ambot kada sa Singapore ni Ma'am Yvette na naabay kalag-kalag da Singapore Ma'am Yvette. Muragwa siguro kalag-kalag dihan lugar siguro sa Singapore. Murag din na siguro na sa atong nasod Pilipinas ng kalag-kalag. Nadihiri ra po siguro nas ato. Uban di man na motoong uban og kalag-kalag. Wa po na yung uban labi naglaig mga tinuhoan. Wa po na sila anang mga All Souls Day, All Saints Day, wa po na siguro sila.
adlaw sa mga mipanaw na mga higala sa laing kalibutan, laing gingharian og nini ang adlaw sa mga santos. Nakapanagkot na ba mo nitong miaging mga semana? Kay ugma pohon bawal naman mga higala hantod November 3 murag bawal ng pagpanagkot mo nang pagpanagkot na lang mo das inyong balay gawas. Ugbok mo dihag kandila ngayong kadakog buktos bata hantod na magbuntag. Ayaw mo kalimot mga higala pag-share, pag-like sa atong tulumanon karong gabion unya ay mo kalimot mga higala kay basig di mo ka like og share pangkagon gud mo. Ay mo pag kay karon taon mga higala ning untop yun mga higala unya alas 9 mugawas na ang atong mga tigmo ni Tay Tiroy og mata mag-asoy diin nga makaangkon tag usa ka sakong bugas humay. Gikan sa GDSM o RGKiki Marketing. Busa mga higala ayaw say panaon niya inig untop gyud alas 9 sa kagabion ni atong tulumanong kubkubuntang kagahapon.
Yes, ayong gihapon gabi kanatong tanan na napababog gihapon diha. Among gimughawa ha kay hapit na gyud alas 9 magsugod ta. Ning-untop gyud alas 9 mga higala. Busy pa kog diotay diri o tingkay. Tingkay diotay mga higala ba. Onya, Ate Sabrina, maayong gabi diha je. Good evening po diha Ate Sabrina. Kumusta atong pangubkob diha sa adlaw nga mga kalag? Kumusta man diha? Kumusta na uli kabag karkar? Onya, Julian Pabulara Biskara, Gilberto Malipico, Waykyold, maayong gabi diha Waykyold. Naay Biko diha Kyold. Wa gyud tay Biko anay mga higala. O kisa tong naibiko diha, mudawat ramang po kong biko diri pos atong tulumanon. Dukot lagi akong ganahan nga pagkapinan po katong latik. Haskang lamian na gid kaayo na mga higala. Kumusta madas lungsod Silongos ang atong mahal nga lungsod? Kumusta mang mga kalag-kalag diha? Naninda babaghapon mugbuwak diha Waykyold. Muragwa na mo siguro ron diha. Kumusta mo diha? Pwede ba diha nga managkot og 1 og 2? Direk Cebu di man pwede managkot og 1 og 2. Onya si Boss Ramlin Ocampo Saure. Bii diha boss. Napod ko ni nakadimdim gamay liwat nimo nakahinamis jod. Di anapod ko nakadimdim gamay liwat nimo. Maayong gabi diha sa atong umaabot nga konsihal Ramlin Ocampo Saure. Ang dato ni sa among batch mga higalas 96 years. Pahilom-hilom lang ni pero perting datoan ning bataa. Gawas pagkadato buotan pagig kaayog kugihan nga mahigugmaon kaayos pamilya. Kaninyong tanan diha sa atong batch 96 years daghan kaayong salamat sa pagwiwi ni Tay Tiroy. Pohon-pohog makauli ta diha magatapok-tapok unya ta diha. Tapok ta diha mga higala nga makadimdim batag usa ka galon nga bahal. Onya Onisero Kamandag insan. Kumusta man diha Jason? Kumusta ang imong pangindahay diha sa kinabuhis Manila? Gitagana ko ang akong paghigugma kanimo akong palangga. Ang akong gugma gialay diha kanimo samtang ako naginusara sa layo nga lugar. Ang akong gugma na patigbabaw pero imong giluiban sa makadaghan nga higayon akong palangga. Kumusta? Kumusta man ng atong mga gipang tagay nga kalipay sa unang higayon? Din kita timos nga pagbati nga atong gisawan ni atong dako nga punuan sa kainito. Wala may Kyold kay gisirado ng minteryo Waykyold na ay nagbantay sa minteryo. Maulagi na di papareha ra pod dire sa Cebu. Murag tanan-tanan na siron mga higala kasugbog palangga no nga kinini ang sirado na gyud wa na gyud mga higala ang 1 og 2. Wa na gyud din taon. Pero sige lang kay bisag dili kalag-kalag mga higala pwede gapon kadagkot.
Di lang to paboton nga mo abot ang kalag-kalag usa ta managkot. May na hinoon ang mingaw kay aron nga makahuna-huna kag bayog kinsa tong imong dagkutan. Mao na ginatanan na halos-halos na gyud tanan mga higala di ay no nga nausab na gyud din taon mga higala. Karon unta mga higala asang pwede yung loya mga higala karon mga panahon na kini bitaw nanindag mga rosas, mga buwak mga higala has kag yung loya nawagtangan gyud mga higala negosyo imbis nga kanang panahon na mo ginay dako-dako nila nga makita. Saon mga higala kinis COVID mabay nakadag patay sa kuan kini ang mga ginagmay nga mga negosyo. Karon unta mga higala wa na nagkalisod ng mamuhatay gana bitong mga mag-arrange sa flower arrangement, daghan na kayo untang halin karon. Mga kandila mga higala basta karon mga panahon na hotdan yun mga higala o ginini ang nahotdan mga higala nawad-an og panginabuhi ang uban. Naamang gani panginabuhi kandila buwak pero diotay ni gid gayo no. Sa una nga tag-10 nga kita karon tag 3 pesos na lang siguro. Tungod mga higala ni ini nga panahon karon sa atong kalikupan nga askang lisura ni gid gayo. Kana ako nga higalag igsuon ako das amo silongos. Ilang mga sakop sila Julie maninda nagbuwak sila kandila anang mga romara karong mga adlaw wa na nagsugod na naglinya dito pamaligya. Karon wa na nawagtang mga higalang mga pangindahay sa atong kaigsuonan. Nagmingaw ng mga minteryo karon. Sa unang panahon mga higala anting aligriha kay na katong wa pa ning mga COVID sa una. Di pa kayo istrikto atong mga nagdas mga kuan ba. Naiuban diha mga higala hantod magbuntag yun na sila. Adto na sila ginaron gabi ginaron dispira sa kalag-kalag. Awa na mag-iyahay na nagpanda dito mga pagkaon adto na mga tog magduwa og mga baraha pero nasa uban lagi mag-abusar nga sobraan pod mga higala magsigi mag-inom sa sod cementerio mga hubog mo sanay usa nga murag lisod. Pero so na gyud panahon mga higala hala magbuntagay gyud na mamingaw na lang na igpitsados na sa gabi ay uban dito magdag usa ka buklitson baboy na adto sila magsaolog sa tapad lubnganan silang minahal kinabuhi. Yun na sa unang panahon kada iya ba murag yung pistas tibuok kalibutan siguro o pistas sa ato ra bakang tibuok Pilipinas baka atong nasod. Askan lingawa gyud kayo mo higala hasta video ke sa una mga pila ka tuig na milabay. Say mag-abang pa dito mura lagi aligre ka istanan. Murag man gud mga higala kalag-kalag reunion pod ba. No, murag reunion pod nas mga kaigsuonan nga tuan nas layo nga nanguli tungod sa pagsaulog apil og saulog minahal kinabuhi nga mi taliwan as laing nga gingharian. Minutos na lang mga higala ang nabilin mga higala sa atong panag-uban para mapahatag na nato atong tigmo-tigmo ni Tay Tiroy ug mata mag-asoy. O niya pabuta ninyo mga higala. O niya ato ding tulumanon mga higala ang nagpaluyo nato niini mga higala ang El Pilo Construction and Supply. O niya naapod na nga sangang buhatan mga higala diha sa Gatolak, Sambuanga o sa Ipil, Sambuanga, Sibugay mga higala o na ang ilang diri sa Cebu at mga higala sa diha mga higala sa
Loriga, San Miguel sa atong dakbayan sa Sugbo mga higala. Onya ang nagpaloyo na to ang 5G Eman General Merchandise o ang Jasmine Housing Supply. Onya ang atong Jus and Jacob Ventures Company. Onya mahigala diha mapalit ang premium grade jasmine rice mga higala. Anha ninyo mapalit na daghan kaayo diha, nagsugod na ila nagpagtakos-takos diha. Onya diha pod mga higala ang atong Soul Garden Korean Store, Dasming Glanilla mga higala. Open sila mga higala alas 9 ngadto sa alas 11 gabi. Kada adlaw gina mga higala o kada adlaw pod daday mga bag-o nga mga pagkaon, bag-ong putahe. Kang daghana mga higala onya pangumusta day kostanan diha ang mga staff. Sige kuno nilag paminaw natos atong panag-uban kanunay. Onya, labi na ni Ma'am May Collins. Daghang kayong salamat sa imong pagtagad, Ma'am. Nakakaon, nagigo atong tsokbuke. Sa naglami, aday kayo. Usa lang kakap, manghigalawa na. Daog na para nako. Haskang lamia, magyud higopon pa ng sabaw, nga init kayo. Haskang lamia. Onya, nga atong GDSM Marketing mahigala, mo kayong nagpaloyo na to sa atong tigmo-tigmo, sa atong usak kasako nga ganti karon. Kinsa kay mapalarang makadaog nining atong tigmo-tigmo karong gabhion na sa atong usa ka sakong bugas humay dinurado pagyud mga higala. Unya mayong pag-wiwi pod ni Mama Malo, Ma'am Malo Pukita Raluma. Salamat kay sa pag-wiwi nimo diha. Kumusta man kalagkalag diha nimo da, Ma'am? Onya, mayo pong pagwiwi sa atong higala, akong amigo nga haskang gwapuha. Onya, buutan pagyud kaayo das kinasangan. Sir Monet Maurilio, mayong gabi da, sir. Salamat kay sa pagwiwi kanato sa atong panag-uban. Kubkubon tang kagahapon. Salamat kay kumusta ang atong gipanghikay diha, atong gipanghikay sa adlaw sa kalag-kalag. Basig uban da daghang gining hikay og mapuhon. Kay daghan kayong buhi nga kalag magsuroy-suroy sa panimalay. Magbiko, magbudbod, magbingka. Nga way lubi-lubi. Salamat kayo sa mga likers na to mga higala, hingabot taga 23 sa male ka mga likers. Sana all. Onya ang atong mga higala nga sharer mga higala mo kalimot ha, pag-share, pag-like sa atong panag-uban onya sa GDSM Marketing Pod nga page. Onya salamat kayo sa tanan yung panag-uban kanako karong gabi ona. The lonely night, I'll wear the blue sea.
So nga mga higala ay kalimot mga higala ha pag share og like sa atong tulumanon. Onya pag like pod mga higala sa GDSM Marketing para sa atong bigay bugas sa paagang pamasko ni Tay Tiroy sa atong tulumanong kubkubon tang kagahapon. Onya sa atong tigmo ni Tay Tiroy og mata mag-asoy. Sayop na kay mga higala. No, kung maka-like na mo sa GDSM page mga higala, isend lang sa ato ang i-PM lang mga higala sa atong account sa Messenger. Nana lang mga higala kasayon. Inyo lang ang screenshot mga higala nga naka-like na mo sa GDSM page, unya isend diri sa atong Messenger mga higala. Kaya ron makita na nato mga higala unya dapat mga higala sharer sad ka. Ginana lang human na tigmo tag-an na dayon, tigbo na dayon, answer na dayon. Anya kwalipikado na kaana mga higalang usa sa mananaog sa atong pamigay bugas ni Tay Tiroy inubanan sa GDSM Marketing ug RG Kiki Marketing. Ginana lang mo higala kasayon maron makabugas ta. Karon mga gabion na susmalo na lang mga higala ng usa ka sako usa ka sako na isod mga higala 5 kilo. Kadako na nang save mga higalang 5 kilong bugas sumay. Unya dinorado pa yun mga higala. Salamat kayo ninyo boss og ni mama. Salamat kayo sa inyong pag tubay sa atong panag-ubas tulumanon na to matag Sabadog Domingo. Daghan kayong salamat ninyong duhas mga blessing inyong gi-share pod sa atong mga viewers, mga likers ug sharer sa atong panag-uban sa atong tulumanon matag Sabadog Domingo ning lain-laing mga buwan mga higala.
Okay mga higala, kumusta? Kumusta mo diha? Onya, salamat kaayo ni Mama Ibeta Woodford. Salamat sa pag-shout out. God bless and safety safe always. Salamat sa kaayo. Onya, salamat sa kayo Selvino Sinto. Mangubkob na podta karon day tiroy aron makakaon ta og biko. Kumusta ba niya itong pangubkob diha tiyo? Kumusta itong panagkubkob diha? Kumusta nga itong barangay bus diha? Unsa man nagsugod na mong kago diha? Murag nagsugod na nagkinubkubay ni diha itong mga kigala sa atong lugar. O niya, mga higala, hapit na yun mga higala. Pag maniho-maniho na mo diha og gamit sa inyong cellphone pagtubag sa ato mga pangutanang tigmo-tigmo kaya ato nang sugdan taon-taon, gamay na lang mahigala. 3 minutos na lang mahigala sa mag alas 9 ang atong taknas panag-uban. Nagtakdo igud mga higala sa alas 9 diha na ta mga higala mo arangkada ang atong tigmo-tigmo. Diin mga higalang makadaog makaangkog usa ka sakong bugas humay. Saka anak usa ka sakong bugas humay. Pinagaling na mga higala, hadi na ingon wa pagigaling, ginaling na na. Ang imo anak mga higala ang paglungag na lang. Ang pag-abli na lang mga higala sa imong kinini ang pag-abli na lang sa sako mga higala. Una ka mo'y mga suliran ipadangat ka na sa atong tulumanong kubkubon tang kagahapon. Alas 8 ngadtos alas 9:30 ang takna sa atong panag-uban. Salamat kay mga higala sa nag-like, nag-share sa atong og nag-like pod sa page sa GDSM Marketing o sa Soul Garden Korean Store Minglanilla. Onya mga higala karon taon-taon gamay na lang gyud kuwang mga higala. Magsugod na yun ng atong tigmo-tigmo ni Tay Tiroy ng bata mag-asoy. Amping-amping mo niya. Yes, okay mga higala, ana gyud hing abot na gyud ang takna mga higala sa atong tigmo-tigmo ni Tay Tiroy og mata mag-asoy. Ahay! Ana mga higala ginyong gipaabot kag isa toy labi na karon kalag-kalag kinahanglan gyud tag naibugas. No, di lang kay biko kay maghawang atong tiyan oy sige ta naga panghuyab.
Tungod siguro nas lubi. No, sige tagkaog poto binig sana yung binignit naman on poto onya biko onya unsa pa ding handa onya kinahanglan mo ka putag humay nilungag. Okay, sugod ta mga higala. Ani ana mga higala. Hoy mga bata, Yehey! nagpuntik mo ha. Partis pagkaon eh. Tag-ana ninyo. O sige, aniya, unang tik mo. Itungaw, gipurgas, gibunhok, gibangas, kay wa magtantalon. Gibinggok, gibunggas, gibumbok, itibak, kay wa magkambison. Mihungaw, misanak, misinaw, mikidlat, kay giintan in town. Paghubo, paghukas, pagbumba, pagwaswas, humot labikan on. Unsa man? Aw lagi, nakatagaan gyud mo, bright. O sige, nyapay ikaduhang tig mo ha. Naligo ang upaw, nagpuyo sa pantaw sa tumang kamingaw. Ang ulo nagsinaw mo, ukok mo kamaw, tungod sa kaulaw. Manambo mo dungaw sa gamay nga tadyaw, maggunay panghupaw. Manilap mananaw, sa bugnaw nga sabaw, sa kinahamyang pasaw. Unsa man? Bao! Ha? Sige. Tuntul ba? Bright, good ay. O sa kay mo koros una ko ha? Mao kini mga tigmo nga sayon rang tag-anon. Bisan sa gagmayng bata, dali lang litukon. Kuno galing doon na kay tigmo nga lisod pagsabton. Ikaw man ang nagtigmo, imo sang badbaron. Okay mga higala. Unang tigmo mga higala. Unsa man mga higala. Unang tigmo sa usa ka sakong bugas humay. Yehe, unang tigmo mga higala. Bantay, bantay. Oga manghunas sa laom ug magtaob haskang mabawa. Unsa man? Hala, tigmo na, tigmo kisa to nga nakadungog diha. Kung wa pa nakadungog diha, atong balikon sa magkausa. Mayong gabi diha Ronald Permejo, mayong gabi Tay Tiroy, mayong gabi po nimo diha Dodong. Mayong pagwiwi nimo diha. Kumusta? Hala, ning kamot mo dihag tubag kay aron na makaangkon og usa ka sakong bugas humay. Gikan sa GDSM RG Kiki Marketing, Boss Rinan og ni Ma'am Jackie. Onya mayong gabi diha Ramonito, Madis mayong pagwiwi nimo diha. Onya atong balikon mahigalan tigmo. Katong uban dihang wa pa nakadungog. Kung maghunas ko no, peti nga lawma. Og magtaob haskang kamabawa. Astang kunong mabawa. Lasora po nitig mo balay man. Sige, maniho mo diha og text maniho mo og chat diha. Kinahanglan mga higala nga naka-kuan mo ha, naka-like mo diha sa atong page. I-send na to sa PM na mga higala sa Messenger. Usa ka sakong bugas humay ang makadaog sa atong pa-premium tigmo ni Tay Tiroy og matamag asoy. Hala, maniho. Okay, mayong gabi sa tanan sa atong mga viewers karong gabi na. Mayong pagwiwi pod sa nakadaog tong miagi sa atong tigmo. Si Boss Andre Ryan, mayong pagwiwi nimo diha BE, mayong gabi.
Alas 9:06 na mga higala og hantod karon wa pa gyud nakatubag sa atong tigmo-tigmo. Ana kadto mga higala ako lay paybaos uban nga kadto nakadawat na sa unang matigmo-tigmo nato sa premyo. Ato na po ning ihatag sa uban sa wa pa nakadawat ha. Para pod nga malipay po ang uban kita tanan mga lipay. Tagsa lang mo kasako. Tagsa lang mo kasako sa mga premyo. O niya, nangayog klo. Why klo? Bairod na to atong otok ana mga higala ha. Kay piting sayo na rin kayo na. Kisa to'y makadaog mga higala ato lang sabutan o niya i-PM na to. Kisa to'y mapalara makadaog karong gabi na. Ato lang sabutan mga higala. Through PM lang mga higala, messenger. Kung saan na to pag-claim sa inyong mga daog. Ha? Hala? Comment na, comment. Sayang kayo mga higala guay makadaog. Dapat kada gabi inagi mao ini ka aning mga orasa. Dapat makadaog gyud ta mga higala no. Agi makadaog. Dapat gani duha ka buok. Dapat duha gani ka buok mananaog ning aning atong kalingawan. May tubag si Andre, ha? Kining iya, konkuan lang nga tubagod. Sip on ko no, sip on. Morag dili na siguro sip on yan. Salamat kayo mga higala sa nag-like ha. Abot na tag 25,000 kabok likers. Salamat kayo. O niya sa atong mga sharer diha dapat na sharer badge ha. Ay usa na mga higala nga atong pilion. Bisag nakatag-an mo mga higala o niya way sharer badge. Di gihapon disqualify gihapon na. Dapat inig-share ninyo inig kwan sharer ba na mo sharer badge daan. Mo na timan mga higala. Sayon ra kayo. O niya, matod pa ni Pet sa tingasin na linungag nga kanon tay. Kanon. O niya, kang Ramonito Ricto Madis, lubi. Lubi. Warag layo ng lubi. Kanon, masas kang layo ah.
Amo ni mga higalang suliran ninyo karon diha. Ug unsa inyong tubag? Dapat ang mutubag ha na agyo sharer buds. Ato na makita dire o nga naatay sharer buds. Onya, gwa mo yung sharer buds mga higala. Pasensya gyud kayo kay murag ma-disqualify gyud ana. Dapat natay sharer buds ha iniga tag-an gyud nato naatay sharer buds. Makita na to nga inyong nakashare mo sa atong panag-uban. Naman ay nakabutang na i-share ba nakabutang sa mabaw. Kwalipado kayo, kwalipikado kayo. Okay. Atong tak na mga higala alas 9:12 na. Kang boss idol Kubyo Najib iti. Murag apiki kinang iti nimo idol. Dapat tatay mga sharer buds mga higala ha inig tag-an na to mga higala makita na to sa atong monitor. Sige, maniho. Kung maghunas ko no, haskang yun ko nung lauma. O niya kung magtaob, haskang mabawa. Unsa kahana, unsa na. Tubaga. Regards ko ni Idoy ni Motay. Magika ni Idol Najib Kubyo. Askara mag-complete uniform na ba ning akong Idol Najib Kubyo? Kompleto na ay Chiquitilya. Chiquitilya masarap panganan na. Unya nanay kalo. Askang nging niyota na kayo hasang gwapuhan na kayong samot tanaw no. Unya pero angayan si ko na to, angadyan atong idol Idoy ana. Katong Chiquitilya. Murag si Jay moy angadyan kadto. Nya matod pa ni pit sa tingasin kanon linungag nga kanon tay nya. Alas 9:15 na unya wa pa gyud nakatubag. Og ni Idol Najib Kubyo iniduro. Dapat panghigalahan na agay nakay sharer buds ha. Sayang kayo sakto nga tubag unya why sharer buds di gyapon na nato counted. Palihog ko diha sa mga naay mga answer diha nga tan-aw nila nga insakto. Kinahanglan na sharer buds i-share pag yun na. Basig ikay mapilian na ni karon. Sayang kayo. Puting sayangan yun.
Ban 1. Ban 2. Nanata mga higala untay duha ka buok unya wa may Sir Buds mga higala. Sayang kayo, dapat ay Sir Buds ha, ay Sir Buds moro na atong pangayon. Sakto na unta to, sakto na unta pero napay kuwang. Yes mga higala, nanay yung saktong tubag. Alas 9:17 mga higala, nanay hinggawas nga saktong tubag. O niya kompleto Ricardo. No, naka Sir Buds pod mga higala. Okay mga higala, nanatay na pilian mga higala. Okay mahigala, atong ipaabot ang nakadaog ani mga taknaas atong tigmo-tigmo ni Tay Tiroy og mata mag-asoy sa tuba sa atong tigmo-tigmo nga kung maghuna sa lawom og magkataob haskang mabawa, hashtag yung mabawa. Okay mahigala, nanay nakatubag atong tabuos masipang trumpeta mahigala. Ang nakatubag mahigala sa atong unang gante. Sipit sa tingasin mga higala, ang tubag banga. Okay mga higala, daghan kayong salamat. Tabuon na tos masipang pakpak. Okay mga higala, naanaw tayo nakatubag mga higala si Ramonito Ricto Mades sa iya sakto kayo pinakauna banga. Pero mga higala, wa may Sir Buds. Ana, kinahanglan natay Sir Buds. O niya, ang saktong tubag ani mga higala, number 1 is banga, barrel, drum, water jar, barrel, ay nana mga higala, pwede kayo. O niya, pero ang number 1 yun yan nga tubag mga higala, banga. Ana mga higala, o niya, si Ma'am Ibet Woodford sa Singapore, ang iha deep well, counted gihapon, pero wala tay Sir Buds. Counted gihapon to, sakto to nga tubag, pero walay Sir Buds sa to pa. Na-disqualify itong uban. Si Ramonito Mades, salamat kaayo. O niya, si Ma'am Ibet Woodford, salamat sad kaayo, pero wa may Sir Buds. O niya, si Pit sa Tingasin, maoy nananaog karong gabi na. Daghang salamat si Pit sa Tingasin sa imong tubag, banga. O niya, matod pa ni Wilbert Indig Olyamot nilungag nga kanon. Naa naman ko share by daghan. Walay Sir Buds man na Ramonito Ricto Mades. Pohon na pag yun, dapat tayo sunod. Dapat na yung mga Sir Buds, no? Daghan ng Sir Buds makabutang. Makita man na to sa atong monitor nga naka-Sir Buds ta. Okay, daghan kayong salamat ha. Kada live na to, makita man na Sir Buds. Sa dili pa mga higala ta magagunanag, dapat na Sir Buds gyud. Daghan salamat sa mga nakadaog karong gabi na. Salamat kayo. Ang imong daog fit sa Tingasin, ato lang i-PM, ato lang i-message sa atong official account para unsaon pag-claim diri sa atong Sibianan. Daghan kayong salamat. Ni atong oras manghigala alas 9:20. Ang atong premium manghigala gidalit kaninyo sa GDSM ug RG Kiki Marketing nila ni Boss Rinan ug ni Ma'am Jackie. Salamat kayo sa pag-suporta boss ug ma'am sa inyong mga blessings nga inyong gipaambit pod sa uban. Daghan kayong salamat. Onya, mohatag pataglaing chance sa uban dang wa pa kay atong takna mga higala.
Napay gamay nabilin nga minuto. Onya lain na sad nga tigmo. Para atong duhaon. Okay mga higala. Ang ikaduhang tigmo. Atang-atangin ninyo mga higala. Hoy mga bata, doon ako'y tigmo ha. Parkis pagkaon eh. Nag-ana ninyo. O sige, aniya, unang tigmo. Ito nga o gipurgas, gibunhok, ibangas, ay wa magtantalon. Ibinggok, ibunggak, ibukbok, ibibak, ay wa magkamison. Mihungaw, misanak, misinaw, mikidlat, kay giintan in town. Paghubo, paghukas, pagbumba, pagwaswas, humot lamikan on. Unsa man? Aw lagi, nakatagaan gyud mo, bright. O sige, yapay ikaduhang tigmo ha. Naligo ang upaw, nagpuyo sa pantaw sa tumang kamingaw. Ang ulo nagsinamo, huwag mo kamaw tungod sa kaulaw. Manambo mo dungaw sa gamay nga tadyaw, maggunay panghupaw. Manilap mananaw sa bugnaw nga sabaw, sa kinaham niyang pasaw. Unsa man? Ha? Sige. Tuntol ba? Bright, gid ay. O sa kay mo koros una ko ha. Mao kini mga tigmo nga sayon rang tag-anon. Bisan sa gagmayng bata, dali lang litukon. Kuno galing doon na kay tigmo nga lisod pagsabton. Ikaw man ang nagtigmo, imo sang badbaron. Ikaduhang tigmo mga higala, bantay-bantay mga higala sa inyong cellphone diha. Okay, paminaw og maayo mga higala, usag gyapon kasakong bugas humay. Kauban sa kanunay, pero ang panagway gibulag kami ni nanay gikan pa sa gamay, hangtod karon wa pa mi nagkit-anay. Unsa man? Hala maniho. Kaya dapat tayo oras gamay. Ato lang tiwas-tiwason mga higala. Onya, matod pa ni Ramonito Ricto Mades na naman ko share by daghan. Naay kuan na ang ato dire kanang katong kada live na to karon nga live na ay sharer badge. Mawa magunang sharer badge basta kinini ang bitaw live ta next week onya natay sharer ato natay sharer badge onya karon pod nga live na to napod nay dapat na po tay sharer badge ana siya. Onya, nag-share naman ko bay. Sige, kato na pa'y tsansa ang mga ikaduha. Kato ikaduha na to, ala. Kinsay makauna diha og tubag. Dapat na sharer badge, kinahanglan na sharer badge. Balikaw na ko mga higala kay murag taas-taas ang question. Kauban sa kanunay pareho ang panagway. Agi bulag kami ni nanay gikan pa sa gamay hangtod karon wa pa mi nagkit-anay. Unsa man. Antak na ato mga higala alas 9:26 na. Nining atong panag-ubas kubkubon ta ang kagahapon. Onya sa atong portion mga higala tigmo ditay tiroy ug mata mag-asoy. Onya sige ikaduhang tigmo ati man na nag-answer ninyo mga higala kay basig mahutdan tas oras. Akin sa mga kumbabit pa diha.
Muhatag lang kong klo para gyud mataganan. Kung asa gyud ta ana, magsige gyud na di gyud na mawagtang na to mga higala. Kauban gyud na sa kanunay, di gyud na matanggal. Naa gyud na. Gikan na to, gikan gyud pagsugod hantod gyud inig kahuman. Di lang nako iklaro ang klo kay mataganan og dali. Wa na challenge on ya. Sige, maniho. Kay samtang atong oras dapay nagpabiling hataas. Linjob, salamat TL kono kang Linjob TL. Salamat kana kang Anya Linjob, mayong gabi kinahanglan ha na Shearer Buds. Bisan og saktong tubag mga higala unya way Shearer Buds. Di gyapon siya counted mga higala. Dapat natay Shearer Buds unya sakto pa gyud imong tubag. Haskang tumpaka gyud kaayo. Matod pa ni Ramonito Ricto Mades, lisura bayoy. Sayo na bayoy kay under betang Sir Binaning sa una. No, under tang Sir Binaning dali ra kayo. Onya niganggang ko no posod pero wa na nes ganggang. Wa na ni di na ni kadaog. Sige, atong takna mga higala, alas 9:28 na. Nanalantay 2 minutos na lang mga higalang nabilin sa atong panag-uban. Okay, maniho mga higala. Dapat mga higala hanag yung Shearer Buds mga higala para dali ra kayo maka Nanakoy nakitaan mga higala, nanakoy nakitaan gyud. Nanakoy nakitaan. Wa lang yung Shearer Buds. Dapat na yung Shearer Buds. Askang bright gyud kayo unta ay. Anya Wilbert nakasmile na jud og tarong sa man hindi man mao. Sayon ra kay mga higala ang Shearer Buds mga higala makaangkon kag Shearer Buds makashare lang ka sa mga sa group baron sa may mga amiga bakaron. Makashare lang kag katulo ana nana kay Shearer Buds ana ingon ana ra atong live i-share na siya og imo bang kagrupo imo bang mga higala mo na siya makainig makita na siya nga nanay Shearer Buds inana kung i-share share pod sa imong kagalingon nga account kana mo gawas na nga natay Shearer Buds sa atong account makita na nato diri pod sa atong monitor.
Yehe! Atong takna mga higala, alas 9:32 na yun nga, milapas na gamay. Pero mga higala, nanatay mananaog. Oh, takna yun mga higala, alas 9:32. Yun nga, nakita na to, nga nanagay midaog. Okay mga higala. Ang atong tigmo mo kini. Atong tigmo mo kini kauban sa kanunay, pareho ang panagway, gibulag kami ni nanay. Gikan pa sa gamay, hangtod karon wa pa may nagkit-anay. Okay mga higala, ang napiliang palarang nakadaog sa atong tigmo ni Tay Tiroy. Mao kini mga higala, tabuo nato sa masipang trumpita. Si Miss Lynn Job, mayong dunggan ang iyang tag-an mga higala. Okay mga higala, daghan kayong salamat. Unya, si Miss Emma, mga higala, si Miss Emma, una gyud unta siya nga nakatag-an. Unya, mao lagi na, kinahanglan natay sharer bad, sayang kayo. Nakatigmo ani mga higala si Ma'am Miss Ima ang una, pero why sharer bad, sayang kaayo. Dunggan ko no iyahang tigmo unya moto yung saon pag share buds tay unya ako na tong na istorya kaganiha unya wa lagi nalagay nakatubag pod dayon. Naapod daghan na iya pusod tiil unya awan si nahantod nakatag-an na gyud sa sakto unya naka-sharer buds pod. Congratulations nimo Lynn Job sa imong tigmo nga tag-anan. Daghan kayong salamat unya i-PM lang nako ang unsaon na to pag-claim. Taba. Daghan kayong salamat sa pag-apel mga higala sa atong papremyo karong gabi na. Onya sa sunod na sad mga higala, samang takna samang higayon og sa sunod Domingo na pod sa atong tulumanong kubkubon tang kagahapon. Salamat kayo sa mga nakadaog karon gabi na. Onya kanto mga higala nga atong papremyo gikan sa GDSM GKK Marketing. Daghan kayong salamat sa pag-apel. Onya ang uban nga wa pa nakadaog. Base na pay daghan pang tsansa. Daghan pag Domingo ug Sabado nga pwede nato nga maapilan. Onya kantong nakadaog na karon ato na po nang ihatag sunod na po og kinsa toy wa pa nakadaog karon di wa na toy chance sa sunod. Tagsa lang mga higala kay para maapod-apod pud nato ang atong mga ginagmayng mga panghatag. Salamat kayo. Onya dinhi na lang mga higala kutob ning atong panag-uban. Dinhi na lang kutob kay murag milapas na tag diyotay sa atong panag-uban. Okay, maayong gabi o happy Halloween, happy Sunday sa tanan. Salamat sa pag-like, share o ato pag-follow sa atong page. Okay, daghang salamat o maayong Domingo sa gabi.